Update mga kapuso sa aksyon sa hard court sa nagparayong NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament. Ang defending champion, Letran Knights, may pakita gayud sa ilang abilidad ug labok sa labing una nilang game sa Season 98. Apan himong pulbahinam ang duwa kaganihang hapon. Sanglit si Kitra ang puntos nila tali sa Jose Rizal University Heavy Bombers. Sa tunga-tunga si game, daw sa naghatag unta og upset ang Heavy Bombers, apan nakabalansi sa kontra sa paghatag og dakong 3-pointer aron matay ang score sa 89. Aminado si Letran head coach Bonnie Tan nga gawa sa kasing-kasing sa mga kampiyon, nakaangkon usab sila og gamayng swerte sa ilang pagpukan sa JRU sa overtime thriller nga duwa. 101-97 ang score. Busa at ani kapuso ang uban pang mga aksyon sa hardcourt sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament sa GTV ug sa mga online platforms.